Mga higala. Ang sunod nga kabanata sa One Piece puno na usab og mga revelasyon ug makapakurat nga mga eksena. Unsa may mahitabo sa chapter 1145. Tara, atong tukion! Sa One Piece chapter 1145, gisaysay ni Loki ang iyang koneksyon kang Rocks D. Sebek. Sa iyang pagkabata, misulay siya pagsalmot sa crew ni Sebek apan siya gisalikway. Kini nakapukaw sa iyang pangandoy, susama sa pagtanaw ni Luffy kang Shanks. Nahinumdum ba mo sa ngalan nga Rocks D. Sebek? Usa siya sa mga kinadak-ang pirate sa kasaysayan. Si Loki, nga usa ka karakter nga dugay na natong nahibaw-an, karon lang yun napakita ang iyang tinub-anay nga kasaysayan. Kinsa siya sa tinuod? Og nganong siya adunay connection ni Sebek. Sa laing bahin, ang Colon Pirates nakikiusa sa grupo ni Nico Robin. Duna sila'y dako nga plano alang sa ilang sunod na lihok. Basin kini adunay kalabutan sa ilang pag-atubang sa usa ka bag-ong hulga. Ang pinakakurat nga eksena sa kabanata, sigun kumisaka sa barko sa Colon Pirates, unsa ang iyang tuyo. Away o alyansa, nagduha-duha na ang tanang nakakita. Mga higala, ang One Piece Chapter 1145 nagdala og dagkong revelasyon ug murag usa ka dako nga engkwentro ang umaabot. Dili na to kini palambason. Sa inyong una-una mahitungod sa pagpakita ni Kunpo, ibutang sa comment section. Ayaw kalimot pag-subscribe, like o komento aron makasaksi sa katibukan nga kabanata kini si Anemi Bisdak. Og daghang salamat kanimo